kalinaw ka ng buwan sa iligan. Mas Marzo, sila ang kasaligan na mamulo. Marzo, iligan padayo ng asenso. Maglinaw, Abagan, Sarsos, Magaro, Mas Mayubas, Panghay, Ariola, Yang, Pupinyano, Mas Mayubas, Cusico, Ubial, Xiao, Sweet, Mas Mayubas. Mga kaigsunan, may buntag, kini si kasamang Alan Lucaser. Sagalan sa itong station manager, idol, kasamang Ramil Imburong. Sa Tibok Pwersa, sa DXRC Radio Vidal Network Ironman, welcome sa itong programa, Sumada, sa sentrong bahin sa siyudad sa Iligan. Sa kasumada, magapahitabo sa nakbayan sa Iligan, gikan sa Lunes, paingon sa Biyernes, pagatutukan nato sulod sa usa ka oras. Orang sumada mga kaigsunan Marso 4, 2013 Lunes. Adire gipagayon na groundbreaking ceremony dito sa sitio Paitan, Barangay Dalipuga. Diin ang bisita nini mao si Vice President Gio Barbinay ug ang ato ang lokal na mga kagamana na mga opisyal silang City Mayor Lawrence Lute Cruz, Vice Mayor Henry D. O Iligan City Loan Congressional District Congressman Vicente Bart Belmonte Jr. Unsay gihimo ni Vice President Gio Barbinay sa iyang pag-uban nilang Vice Mayor Henry D. City Mayor Cruz o Iligan City Loan Congressional District Congressman Vicente Bart Belmonte Jr. ni atong Marso 4, 2013 dito sa Barangay Dalipuga. Ang nasampit na groundbreaking, usa ka groundbreaking na 1,400 na dugang mga balay para sa mga pamilya na na-wash out ang balay human ang hapak ang bagyong Sindong din sa dakbayan sa Iligan. Ni pahayag si Vice President Gio Barbinay atol sa groundbreaking sa iyang pasalamat nito sa Department of Environment and Natural Resources, ilabi na sa MGB, Mines and Geosciences Bureau, sa DENR. Kay bisan pa man, nadugay kayo na wala gihatag ang ECC, Environmental Compliance Certificate sa DENR, para matukod ang 1,400 na mga permanent reconstruction sites para sa mga sindong victims. Ibis pasuko unta si Vice President Gio Barbinay, iyan na lang gipasalamatan ng DENR taliwala sa kalangan sa pag-issue sa ECC. Unsa ka importante ang ECC diha sa paghimo og mga balay? Usa kini ka fundamental requirement sa National Housing Authority, requirement sa local government units ug requirement sa gobyerno na walay motukod na mga pabalay labi nagdaghan kay istanan. Adili ba kabalay ang pag-ibig? Dili ba kapabalay ang National Housing Authority o gubang pang mga organisasyon kung walay environmental compliance certificate na i-issue diha sa usa ka relocation sites? Dili na tumabasol ang DENR, lami na kayo unta atakihon ang DENR. Apan, usa man ni kapag pagpakabada o pagpaniguro na ang 1,400 na dugang mga permanent shelters na puyad sa mga bagyong sindong victims, ilabi na nato sa Lawad Anjun ug Balay, totally wash out. Take note, totally wash out ang pinaka priority diha sa National Housing Authority. Bapaman kini mga partial damage, magbagulbol na pod ngayon na pod upabalay kay ngano kuno ang 1,400 na itagaan. Atong si isiguro ang pulong totally wash out. Usbo na to, totally wash out ang maka-avail sa dugang na 1,400 na balay permanente diha sa sitio Paitan, Barangay Dalipuga.
unsa ay social safeguard ni ini? Una, permanent siya tuod kay ang pamilyang parilya tagiya man anang yuta apil na kini sa 300 million nga budget ka 300 million ka pesos nga budget gikan sa HADC. Kining gitawag na Housing and Urban Development Council and Coordinating Center na gipanguluhan sa chairmanship ni Vice President Gigio Barbinay. Siya sa mga sakop, usab sa mga investigative media, gipakayab ni Vice President Gigio Barbinay ang dakuda pasalabat sa lokal na kagamhanan sa kanunay na pagkikoordinate siyang opisina. Walay atras, walay kukaluya. Bisan pa man, daghang kay higayon ang DENR. Wala bihatag o usa ka Environment Compliance Certificate. Matod pa ni Vice President Gigio Barbinay, dugay na unta batukod ang bagabalay na dugang 1,400 way labot ka ng libuan kakaroon nagipoy ala sa mga sindong victims na totally was out. Apan, dili na kita mag-finger pointing. Matod pa ni Vice President Gigio Barbinay, niya naman ang pag-asugda naman ang nasampit nga pabalay sa sityo Paitan, Barangay Dalipuga. Iyan na lang gipasalamatan ang Regional Director sa Department of Environment and Natural Resources sa Region 10 o ang atong lokal nga kagamhanan inagi ni City Mayor Lawrence Ruth Cruz, Vice Mayor Henry D. o ni Iligan City Lone Congressional District Congressman Vicente Bart Belmonte Jr. Ngadto usab sa masinabtanon mapailubon da baga sindong victims labi da baga totally was out. Ang criteria ato na yun yung klaruhon balik-balik ko na totally was out. Unya, asa ba ni sila karoon na baga pabilya? Base sa record sa Department of Social Works and Development DSWD o sa National Housing Authority o sa Housing Resettlement Office sa Nakbayan, Siligan, pinagi ni Mr. Ray Roque. Alang mga totally was out na mga pamilya. Take note, totally was out. Nga naakaroon sa mga bank houses, mao kada ang transitory area. Diba sa sigdara, mga kaigsuan, humani hapak ang bagyong sindong, ang mga tao, gibutang niya sa mga eskulahan, ang uban, gibutang dito sa mga integrated bus and jeepney terminal northbound. O diya, ang uban ini nagbagahi. Wa gayod diadto sa bank houses o sa ka transitory area the requirement sa gitawag na DSWD para makasulod sa permanenteng pabalay. Pero 99.99% sa mga totally was out mga kaigsunan anaaman sa mga bank houses. Pipila lamang ang wa mituman sa requirement sa DSWD. Mugari na inagato dito bihagi o ka Vice President Gigio Barbinay na kada kuno sila na wa kada sa bank houses pwede ba kuno sila makaabil. Pero hangiwa lang ninyo ang DSWD kay in fairness po sa mga tao gada sa bank houses giagwanta nila ang kainit piot na mga lugar pero adunay paglaom karon ganagpaabot ka nila kay dili naman mapugdan kining dugang na 1,400 na mga pabalay na akaroon sa sityo Paitan, Barangay Dalipuga. Humani atong March 4, 2013 na groundbreaking mga kaigsunan ang tropa ni Vice President Gigio Barbinay diadto sa Iligan City Public Plaza. Ha? Sumada ni sa mga panghitabos dakbayan sa Iligan. Aminaw di ang atong idol na station manager na si kasama ang Ramil Imborong, ha? Namina usab ang iyang partner sa usa ka programa na si kasama ang Atty. Salibay. Mga kaigsunan, si Vice President Gigio Barbinay human sa usa ka groundbreaking niya itong March 4, 2013, Lunes, di proceed kini diana sa Iligan City Public Plaza alang sa usa ka rally sa United Nationalist Alliance kung una. O diya, isip Vice Presidente sa Nasod,
subli niyang gipakayab ang dako kayong pagpasalamat ngadto sa lokal nga kagamanan ni City Mayor Lorenz Lute Cruz, Vice Mayor Henry D. o Congressman Vicente Bart Belmonte Jr. at tubangan mismo sa mabagang duot sa katawhan sa Iligan City Public Plaza. Ha? Gatusan naman ang punto, pero ang punto mo kini gibalik-balik yun sa national leadership ang kaabtik na gihatag sa lokal na kagamanan lagi na sa pag-atiban sa mga biktima sa Sindong. Subli na gipasabot ni Vice President Gigi Barbinay ang kalangan sa pag-issue sa ECC, Environmental Compliance Certificate. Kay kaning ECC baga kaigsunan, i-identify man ko ng Osaka Housing Resettlement Area, labi na permanente gini. What is 400 million ko ng budget ni Ana o niya mga guba lang tungod kay landslide na po ang mga balay. So gisiguro diyon sa NGB DENR na dili na kini ma-prone nga to sa kalamidad ang mga housing resettlement sa tibuok Nasud, Luzon, Visayas ug Mindanao. Alaala, exempted ta dakbayan sa Iligan. Wala mga kaigsunan, dili po na ito mabasol kini ka ito mga Sindong victims kay wapod kasabot sa tinod anay nga lintunganay sa pagkadilatar sa mga pabalay. Ha? Wala mga kaigsunan, mismo si Vice President Gigi Barbinay, ha? Di pakayab sa iyang usa ka motion o pagbati for reconsideration gatos katawan sa dakbayan sa Iligan. Ha? Bisan kami mga sakop sa media, labi na kayo ta, bumbahan at takiyo ng DENR. Pero gikinangan mong kutag proactive, pro-development ang palangtaw sa mga sakop sa media. Anaan naman, di anaman lang 1,400 ka mga balay, dapat katukuro na, kay naana may groundbreaking, aduna na yung budget, usbo na to, nalangay, matod pa, ni Vice President Gigi Barbinay kay dugay ni issue ang Department of Environment and Natural Resources Regional Office sa Osaka ECC o Environmental Clearance. Dito sa Iligan City Public Plaza, subli, nag-mention ni Vice President Gigi Barbinay ang pangalan ni Mayor Cruz, Vice Mayor Henry D. o Congressman Vicente Bart Belmonte Jr. O diya, umani atong laka mga kaigsunan sa oposisyon. Ang problema ni ini giun sa pag-organize po. Ha? Kaya nga naman, mga kaigsunan, jutay rabang po kayo ang nangadto dito. Ha? Si Irap Estrada na hinabi sa mga sakop sa media, huy-huy ang abaga. Tugod kay nakita ang kabino sa mga tao na may adto dito, marag ang mga tao sa dakbayan sa Iligan, marag dili kay ganahan maminaw sa mga senatorya boss na mga kandidatong oposisyon. Wala sila ay kuan ba? They are not inclined to listen the words of the opposition senatorya boss sa nasod ga Pilipinon. Even, bisan pa man, ganun ay mga national key opposition leaders kabiabot dito sa Iligan di atong miaging lodes mga kaigsunan. People, ang katawan gikan sa Tambakan, katawan gikan sa Saray, sa Villaverde, wala dyan mihuguros dito sa Iligan City Public Plaza. Kung dili pa natin babasol, kung dili di sila maminaw sa mga pulong sa oposisyon, malokal man o manasyonal. Ano na yung mga analisis sa pipila ka mga media? Labi na ang mga sakop. Ano na kita nahirabi na membro sa National Union of Journalists of the Philippines, NUGP. Matod pa niya na unsa man yung dakbayan sa Iligan. Ha? Ang lining ba ni admin? Gawa na wag kayo ang gaganyi sa Osaka rally sa oposisyon. Unya, dito sa Cagayan de Oro City, may gikonformar na ano na yung 8,000. Size paingon sa 8,000 ka mga tao, voluntaryong niadto sa Osaka rally sa oposisyon. Matod pa sa ilang mayor, mapugos mo na akong tao na buadto dito. Kung daghan kayo sila, mauna ang naitabo sa Cagayan de Oro City. Pero din sa dakbayan sa Iligan, bida mga kaigsunan, ano na yung mga media analysis
na usa ka to ka body language spells kanang basiyo ang walay hugot para gi-interpret na ang majority sa katawan sa dakbayan siligan pro-liberal pro-admin dayon kanang mga theory paglantaw sa mga media na-confirmar kini sa riyang miabot ang usa ka International Women's Day March 8 atong Bernis mga kaigsunan March 8 mga kaigsunan International Women's Day nagselebrar ang dakbayan siligan sa Iligan City Public Plaza. Majority sa ato mga kababayanan na mga ligdong, mga buotan o mga bodil na mga inahan sa tanang mga inahan karon mga kababayanan, congratulations International Women's Day. Ang pagrespeto gato sa kababayanan every seconds, every minutes, and every hour. Kaya ang kababayanan may sukdanan diha sa tinuod nga kalambuan sa usa ka pamilya. Anyway, mga kaigsoonan, March 8, International Day, Iligan City Public Plaza, libuan ka mga babaeng strong leaders, leaders sa pagkakalimalay, leaders sa mga dagkong organisasyon, bitambong naka-yellow t-shirt. Adunay nag-interpret na mga sakop sa media, ano naka-yellow man eh? Nagpasabot baka kini na ang UMN sector sa dakbayan siligan pro-admin? Kung ang kataganon sa mga babae na may tambong sa International Women's Day sa Iligan City Public Plaza, katuluan kaupaton pa ang group Antipok sa oposisyon di atong March 4, 2013 sa usa ka rally sa mga oposisyon ng mga feditoriables. Wala ang panglantaw ang theory na himo ng facts, na himo ng kabatuuran. Kaya nakumpara man ang kadaganon sa yellow t-shirt women, libuan kumpara sa mga nag-red-red, nag-orange-orange na mga tao na bitambong sa rallies sa oposisyon diadong miyaging Lunes diada sa Iligan City Public Plaza. Sa ka-political gesture, sa ka-political body language na pwede na makonsiderar na ang dakbayan sa Iligan, ilabi na ang ato mga buruta ng mga kababayanan, mga ligdong ng mga kababayanan, mga ginikanan ng mga kababayanan, majority niini mga pro-admin o pro-liberal. Ito yung mga kaigsunan, samtang dito sa Cagayan de Oro City, yun sa pag-celebrate sa ilang lokal na kagamanan ng International Women's Day, ang ilang lokal na kagamanan gitagbo sa Osaka, lapad ng Noise Barrage sa Cyber University, na nakigbatok sa lokal na kagamanan o sa kapulisan. Kaya gi-question nila ang kapiktibo sa kapulisan dito sa Cagayan de Oro City. Base sa record, ang Cagayan de Oro City ba'y pinakataas ng rating sa kriminalidad sa Tibok Riongjes. Bulan, Enero, paingon sa Pebrero, Marso, tuig 2013. Nagbagulbo lang ato mga kababayanan sa Cagayan de Oro City kay majority sa mga biktima sa krimen dito sa Cagayan de Oro City mga kaigsunan mga babae. Usa ka US National gitoles gipatay. Usa ka estudyanteng na sa Cyber University Cagayan de Oro City gitoles gipatay. Magtiayon gitoles ang asawa gipatay. Usa ka lady guard dito sa Cagayan de Oro City gipatay. O yan, nagkadol ang International Women's Day celebration ang naitabo mga kaigsunan. Puno sa batikos, puno sa kasuko ang sektor sa kababayan at dito sa Cagayan de Oro City, ganto sa kapulisan. Paginag kita dinis dakbayan sa Iligan, mga kaigsunan, ang National Directory sa Philippine National Police di pakayab o dakong pasalabat sa liderato sa Iligan City Precinct No. 4 o Precinct No. 5 sa pagka-aristo
sa duha ka mga suspetsado nga nagdalog armas palibot sa Iligan City National High School at bag sa Iligan City National High School mga kaigsoonan sa Dahalan Ruhas Avenue. Salamat ang national leadership datos kapulisan sa nakbayan sa Iligan. Matod pa na himong epektibo sab ang mga bagong sakyanan na gihatag sa lokal na kagamhanan, bagong handheld radio na gisupply sa lokal na kagamhanan, dugang nagbunsawak, nagamasawas, nagasulida na gisupply sa Iligan City Police Office. Wala na dako kayong pasalamat, congratulations gato sa Iligan City Police Office na inyong gitagaag o tinood na kinabuhi ang gitawag na suporta na gihatag sa lokal na kagamanan kaninyo, labi na sa opisina ni Congressman Vicente Barbuti Jr. o ni Secretary Loris Lut Cruz o sa sanggunyang panglungsod of course sa presiding officer o sa Vice Mayor Henry D. Punto kini na atong gitutukan mga kaigsoonan. Napay nag-text ka no, ala na nalimot ka pag sumada sa kwan, sa naitabo di atong sanggunyang panglungsod na sesyon na dunay nagpakaulaw gikan sa grupong politikal. Katong nagpakaulaw, nagbidastos sa sanggunyang panglungsod mga kaigsoonan, back up niya ang usa ka grupong organisasyon politika. Ha? So, tugpula. Ha? Ngita nagbunor City Hall. Kita nag nilatusay. Grupo ka to sa kitawag sumpaki. Sumpaki. Mato pa nila, ingon nila, sumpak. Pero ang uban, ingon sumpaki. Na naman, ay ang ina ang disuportahan na kandidato pagka-congressman. Ha? Bida, nagpabuyag dito sa ngunay ang panglungsod o nagbinastos sa mdiyang mihimo o gusa ka regular ga proceeding ang mga sakop sa konsiyo na pinili sa katawan sa rakbayan sa Iligan. Base sa mga investigative media results, itagaan pa kini o gigayon na makasulti. Apanwa na pura. Ha? Nagbinastos pa. Nagimo pag mga polo nagsingit-singit sa sisyonol o gatong grupo sa sumpaki. Pila na ito kabuok. Nagsingit-singit po sa gawas. Nagibong public disturbance. Para kita wag na level sa pag example, makaingong kita mga kaigsyonan. Bida. O. Gari, usa ka itong katapik sa ato ang mga karadyuhan. Makatulungan nun ba? Deklara na persona ng grata, makatulungan nun ba magpinastos? While nga naghimog regular na sesyon ang sanggunyang panglungsod. Sa katoka event sa Dakbayan sa Iligan na nasampit na pagbinastos sa usa ka kandidato sa usa ka grupong sumpak, sumpaki. Mga kaigsoonan, amiani kini o galapad na pagsaway sa Dakbayan sa Iligan. Naroon, nagamay mga paagi na ipagawas, nagamay mga alternative avenue na ipagawas ang mga grievances sa katawan kung ana amang gani. Ang imo mga suwestiyon, ang imo mga pangutana, daghan kaayo mapaagi na mapaabot ngadto sa katawan. Adunay radio, adunay pagsulat, adunay korte, adunay Twitter, adunay FB o Facebook, adunay cellphone. Pero diha sa Osaka, regular, balaanon nga regular gasisyo baga kaigsunan, diha magbinastos. Baka yun kita na bida. Nagdadala pa sa grupo baga kaigsunan, inawat pa-check ninyo na ang inyohang mga grupo diha. Ha? Na managwala na ba mo yung mga supervisory and control ha, sa inyong mga tao? Ha, nagpakaulaw naman diha. Taliwala, binibong sesyon ang sanggunyang panglungsod. Ang punto mo kini, atong galing isgutan na nagay mga abinyo sa mga grievances sa tao, patok sa pipila ka-opisyal kung naaman, adunay mga pagay pabagi na ipagawas at pagbati. Ha? Pwede bukanda ko batch rally niya sa gawas sa Senado. O, pero while in session in the proceeding
dili unta na angay na bastuson sa pipila ka mga grupo. O mao ka na ang mga sumada nato mga kaigsunan diatong March 4, ha? 2013 na maoy kumo nag-isgutan, nag-itistahan sa mga sakop sa media sa dakbayan sa Iligan. Matod pa nila na naghadyoy abinyo. Daghay abinyo mga pamaagi na ipagawas ang atong pagbati diha sa usa ka opisyal. Pero ang gihimo sa membro sa sumpaki, kung sumpak, miyani ka itong halapag na pagsaway, tugod kay dili ka itong angayan na buhaton sa membro sa organisasyon politika na walay pag-control sa ilang kaugalingon, walay pag-disiplina sa ilang kaugalingon, ha? Daw makapiktog kini sa kanitibok ang organisasyon sa sumpaki, kung sumpak. Ito yung mga kaigsunan, diha sa atong gisgutan karon, maraga human naman ang sumada sa ato ang pipila ka mga punto na atong gisgutan. Si Dr. Melchi Ambalong, ang presidente sa mga konsumante sa Dakbayan Siligan, Lapukop, Lanao Power Consumers Federation, may confirmar gayod na magaginod ang katawan kung ang atong kurente magagikada sa krudo. Muna, iyang panawagan na i-develop unta pag-ayo sa national government, i-repair, i-rehabilitate ang mga hydro complexes sa August 1, August 2, August 3, August 7 para mudubli pa ang production tubig niini. Dayon, inalapad ang pagproteksyon sa watershed sa Lake Lanao para magpanayon na dili dili ipamutlo ng mga kahoy sa Lake Lanao para dili maubos ang level sa tubig sa Lake Lanao na makapiktaw sa supplies kurente sa pulo sa Mindanao. Baruganan ka na sa Lanao Power Consumers Federation Lapukop diha sa pag-udment sa gitawag na renewable energy. Sa ka-supplies kurente na dili makadaot sa katawan, kinaiyahan ang gikan stubig, mao ka na ang baruganan sa Lanao Power Consumers Federation kung Lapukop. Pro-renewable energy ang mga konsumante sa Dakbayan Siligan. Pagsupak ang Dakbayan Siligan diha sa pagkonsumo sa kurente na gikan sa krudo. Kaya sa'yo nagkatawan sa Iligan na unsa kamahal ang presyo sa kurente kung ang kurente gikan man sa krudo. So, atong suportahan ang baruganan ni Dr. Abel Ciambalong na ipatuma na ang budget allocation sa national wealth para i-develop pa pag-ayo, i-rehabilitate, i-expand ang gitawag na renewable energy na kampanya sa gobyerno karon na ikonsumo ang katawan, ipakonsumo ang katawan sa barato ng kuryente gikan sa tubig. Manang kanang gitawag na renewable energy. Mga non-renewable energy, mga kaigsunan, mao kanang mga diesel krudo. Mao kanang non-renewable energy tungod kay mugubak kini sa kinaiyahan, mugubak kini sa atong ozone layer, o badaot ang ato ang environment. O labaw sa tanan, sige gastong milyones na puhunan para magkakurente. Mao ka nang itawag na non-renewable energy. Ha? Mo puhunan ng 1 billion kapisos, sunugon lang ang diesel, ang gasolina, ang krudo para may magkurente. Pag uman, ana, palit na punta ng 1 billion kapisos o pila ba katidad yan ang gitawag na bunker fuel gikan sa krudo. Sige gasto. Sige palit. But at the same time, sige kaguba agato ang kinaiyahan. Dire kita sa renewable energy.
Dili na magpalit ang national government o tubig. Kailangan naman ang Liklanaw. I-expand na lang ka na, i-rehabilitate. Buhay panawagan sa Lanao Powers Consumers Federation kung napuko ni Dr. Belchi Ambalong. Dayon, dobleo ng budget niya na. Ha? Dobleo ng budget niya na para i-rehabilitate. Kay ka naman kung ato ang August 1, August 2, August 3, o August 7 na hydro complexes na nagbasi sa Lanao del Norte, Lanao del Sur, Giligan City. Panahon pa na si Juan, Presidente Marcos. 1970s pa na ang mga makina. Ang design ni Ana para na sa mga konsumante ni Ana mga panahon na. So, insakto ang Lanao Power Consumers Federation. Insakto po ng lokal na kagamanan. Dilirans, Dakbayan, Siligan, uban po mga probinsya na dubli-dubli na ang budget para sa pag-rehabilitate, pag-expand, sa pagpangita o renewable energy sa nasod. Kaya ang renewable energy, una, eco-friendly higala diha sa kinaiyahan, dili kinibuguba. Dayon, barato dyan ang kurente. Dayon, walay deep capital. Nga naman, sige na mag-agas ang tinubdan sa tubig. Niya dahil si Panoy Gatia, mga kaigsunan, akong idol. Misaka sa DXICRMN. Hmm? Salamat kayo sa mga sakop sa media. Gakuha na, senior citizen. Pero believe ko ani ni Panoy Gatia sa iyong pagsaka karon sa ato ang istasyonan, DXICRMN. Mayong buntag, Noy. Anyway, padayon kita sa ato ang giskuta na sumada na nakasintro sa Dakbayan sa Iligan. Osbo na to, majority sa Dakbayan sa Iligan suportado ang kurente gikan sa tubig. O wala nakakuha o gitawag sympathy. Ha? Kini mga kalihukan na ang kurente na ipakonsumos katawan gikan sa krudo. O ka na ang sumada sa nga nagbaga gabaga isyo sa Dakbayan sa Iligan. Bagay sgutanan diha sa karadyuhan o bisan pa man sa baga ba-ba sa yanong katawan sa Dakbayan sa Iligan. Balik kita sa kanitubok ang sumada sa ato ang Dakbayan sa Iligan gikan Lunes paingon sa Bernes. Una, balik ko na to, summary na kini atong gisgutan mga kaigsunan. Subli na gibarugan ni Vice President Gio Barbinay ang dakong pasalamat sa lokal nga kagamhanan sa mainiton pagpunay pagkikoordinate sa opisina sa HADSE aron mapatuman ang dugang na 1,400 na pabalay para usbo na to totally wash out na mga pamilyang balay unya totally wash out asa sila karon. Naana karon sa bank houses. Ha? Pagumaan sa bank houses, mga kaigsunan, musugot ka mong sarili, ka nagpuyo na mga tao niya. Ibalhin yung kabo sa mga permitting pabalay, sama nining dugang na 1,400 kabalay na dili na mapugan. Mapatuman na kini, kaya doon na budget na 300 milyon ka pisos, napalit na ang yutang padilya. Kunya, ang kontraktor niya, ang National Housing Authority, ang kontraktor, usbo na to, National Housing Authority, papel sa lokal na kagamanan, supervisory, support sa engineering o sa planning niya. Ato kinikiklaro na baga development, baga kahigsuunan. Ha? Usbo na to, Housing and Urban Development Council and Coordinating Center, HADSE, ha? Funded, NHA, National Housing Authority ang implementor. O niya, ang lokal na kagamanan, initiative of support groups, engineering, diya sa atong City Engineer's Office. O ang atong lokal na kagamanan, mahimo pag-control o pag-supervise dili. Aron mapadali kining dugang na 1,400 kabagabalay. Take note! Gikonfirma ni Vice President Gio Barbinay. Ha? Na nalangan ang pag-issue sa SCC, Environmental Compliance Certificate, gikan sa DENR,
Resulta kini sa pagkalagaan sa dugang na 1,400 kapabalay sa sityo Paitan, Barangay Dalipuga. Angay untang batikusod ang DENR. Pero dili na lang. Kay kining tanan, anaa naman, ha? Aduna na may groundbreaking, official ang kining pagasugdan. Inautunta, ha? Ang tinuod na nawad anong balay, totally was out. Ha? Kananaa sa bang houses, magkikoordinate ka mo sa DSWD. Ha? DSWD, haron sa inyo ni Ana, mapatuman ang mga requisitos din eh. Kung ngayon po nato, ang ato mga higala na mga nawad anong balay, totally was out, ganaa sa bang houses. Tuman po mo sa mga requirement. Ha? Tuman po mo sa proseso. Kaya musulot po sa dili niya. Ha? Namimitix din rin. Mas maayang magpuyo tag bank houses para makabalay talan. Hala. Pagpabagyo sa mo. Haya mo makapuyo di ag bank houses. Kining bank houses, mauna ni ang gateway. Mauna kini ang yawi. Para matigaan ka mong tinuod nga yawi sa usa ka permanenteng balay. Hmm. O kaning mga tao ganas bag houses mga kaigsunan. Mga mga tao na matinublanon dihas balaod. O, agwanta lang mo diya. Ha? Kay naa naman. Ha? Dili nanging gikinalan magbinasulay. Basulo na itong national government. Basulo na itong DNR. Basulo na itong national housing authority. Basulo na itong lokal ng kagamanan. Wala na! Dili na ang ngayon magbinasulay batod pa ni Vice President J. Jobar Binay. Dayon, sumada mga kaigsunan, dili kita sa Cagayan de Oro City, ha? Nagpadayo pa niya po ng noise barrage sa estudyante sa Cyber University sa ilang pagkadismaya sa kapulisan. Sa yung trabaho ng polis. Trabaho sa polis mga kaigsunan, agent of authority man eh. Kini sila mo'y budakop. Ha? Budakop diha sa baga nakahibog sala. O niya, ang order nila, harundak po ang makasasala. Dili man ang barangay official. Ha? For example, kining adunay search warrant. Order of arrest. Ang buisyo din eh, ang regional trial court, ang court, ang judge man. O. Oh. Muna mga kaigsunan, labi na sa mga search warrant, baga order of arrest, di man mo issue ni ana mga barangay official, ang mo issue ana ang korte man, sugoon ang pulis sa rundak pun. Oh. Kung ang usaka pulis, mahimo ng politiko, mahimo na siyang barangay official, mahimo na siyang barangay tanon, mahimo ang barangay kapitan o barangay kagawad, wala na siya gaon sa pangbandakop. Kay pure civilian na siya. Ang usa ka pulis na mahimong usa ka barangay official, dili na siya epektibo diya sa pulis, sa gitawag police power sa usa ka gobyerno. Una, wala siya armas, wala siya authority to search, wala siya autoridad sa pagpandakot, pagsulod diya sa mga balay kung ano na may druga. So, dili na epektibo ang Osaka Police na mamahimong Osaka Officials Barangay. Kaya ka na ang Osaka Police sa civilian, o sa baka Philippine Marines, ha, o sa baka sundalo, kung wala na siya isang gahom, parehara na ito na ugkwan. Civilian in nature, wa na po'y gahom. So, kay civilian man kita, dili na kita magkagarantiya diya sa tinuod nga implementation batok kriminalidad. The best na mga instrumento, the best na profesyon. Ha? Mawadyod ang naatas militar. Batok a rebellion, batok sa baga kriminalidad. Wala na kung civilian ang usa ka militar, wala na nagahom. Ha? Bisag mapuno pala siya sa kwarta, milyon na yung kwarta, wala po rin pagahom sa pagdakop. Kaya wala niya sa iyahang mga kamot ang pagdakop, pagukod o pag-implementar sa kahusay o kalinaw. Naa sa mga kamot sa ato mga otoridad. Ha?
dagay mawala baga kaisunan. Kung usa ka militar, may mo lang civilian. Wa na di na ma-apply ang Plainview Doctrine, Court in the Act. Wala na. Wala na. Wala na. Pareha na nato na. Ha? Wa kay tay mahimo diya sa kausay ug kalinaw kung kita mamahimong civilian na. Ha? Maunang kabatuoran. Kung adunay mga krimen, manawag kita militar. Dawag diya sa ato abaga telepono. Ha? Kay as a civilian, wala lang yung tay gahom ni ini. Ha? Muna na dito sa gitawag na Cagayan de Oro City, abaga opisyal dito sa Cagayan de Oro City, abaga kaigsuna na dismaya sa kapulisan. Ha? Na dismaya sa kapulisan kay bisan pa man, adon na mga armas, adon na suporta ambot. Ang lokal nga kagamahan na dito sa Cagayan de Oro, nagsuporta ba silang kapulisan? Idon, dinisdak ba yan siligan? Adon na may dugag na baga, kwan, baga budget para sa ilang gasolina sa atong kapulisan. Marag 80, paingon sa 30, sa ato pa baga gatos na kapid ka baga bagong hanil radio ay nakakaroon sa atong kapulisan sa nagbayan siligan. Adon na pa'y tulog ka baga sakera na kusukay budagan, mulatos kini, batok sa mga daotang elemento. Dito sa Cagayan de Oro City, baga kaigsyon ang bida. Ha? Bida po rin mga polis dito eh. Naana ilang mga gahom, naana ilang tanan, niya di pa sila makapalihok, batok kriminalidad. Bayda lang ni sa atong dakbayan siligan, kaya doon ay nasikop, kadagadala og duha ka kwan, armas, dapat yung granada itong suspitsado, nagdadala ang druga. Ha? Karon, gikonfirmar sa Iligan City Precinct number 4 o Precinct number 5, na kalabuso na ang duha ka suspitsado. Ga nasikop sa kapulisan sa dakbayan sa Iligan. Usbo nato, ha? Congratulations sa lokal na kagamanan sa padayo na pagsuporta ng ihatag ato sa pulis. Unya kabulo mga pulis sa lugungon sa katawan. Bata-bata sa mga opisyal. Ha? Oh, may na lang. Nahimong kamong epektibo karong mga panahon diya sa pag-crackdown criminality in the city of Iligan. Kabasa kitang newspaper mga kaigsunan bida gibandira gayud ang kuan ang dako kayo ng hambog gayud ang kuan ang regional director sa Philippine National Police butang po top stories Iligan police cracks down criminality kanda boy police oh kanda boy kapulisan. Ha, dili ba sayang ang suporta na gihatag sa lokal ga kagamhanan. Wala nga na pamurya sa iyong papagpabulis pagkabilitar. Do your best. Ha? Kaya naasa inyo ang gahom. Kaya mga militar na ka mo, unyawaan na mo sa gahom, retire na mo sa iyong pagkabilitar, sa iyong pagkautoridad. Wa na mo'y gahom. Dili na mo'y piktibo niya. Batok kriminalidad. Kaya wala na mo'y police power. No? Ang police power resides largest diha sa atong kapulisan, sa atong militar. Nag-moment na may bulang civilian, wala yun ay gaong. Wala yun. Parihanan mo karoon nga naminaw. Ha? Wala yun ay gaong. So, kaya mga police nga diha karoon sa Dakbayan Siligan, salamat na inyong gi-implementar gayon na gawa sa labaga badlungon ng mga police. Ah, ano na po yung mga badlungon na mga polis? Bisag dito sa Cagayan de Oro, Iligan, naapod. Hindi man yung mawala, oy. Ha? Ang importante na kiling performance achievement record sa Iligan City Police Office. Okay, panghinambog na kamo sa National Directory o sa Regional Directory sa Philippine National Police. Tungod sa inyo ang gihimo na kaabtik din sa dakbayan sa Iligan. Base sa record, nakatabang yun ay ang bago na baga sakinan, bago na baga hanil radio, naging supply o nagbunsawak na baga gasolina sa baga sakinan sa kapulisan karo baga panahon. Nakapunta, pabilin kining kaabtik sa itong baga kapulisan while in duty. While in uniform, ha? Do your best. Kaya kamo mga police,
Kamu mga militar, kung wala na sa inyo ang uniforme, wala na sa iyong armas, may mo na mong civilian. Parihan na mo sa mga civilian na dili na epektibo. Diya, batok krimen. Mao na tinuod mga kaigsunan. Anyway, diya sa ato ang sumada mga kaigsunan kagabi, nakita nato ang bisag pagulan-ulan, wala nakadisturbo. Ang pagulan-ulan kagabi diha sa Mabibo, nagpunsisok na mga tao na night market. Diha na sa Iligan City Public Plaza. Ato gisubay ang kiso na video 200 meters ang kataas, adunay nagbaligya na mga barato kay mga sa barato sa kenan, barato kayo mga sinina, ukay-ukay. O diha, pagluyo di mo na ay mga pagkaon, ang mga pamilyang dato, pamilyang pobre, uban sa ilang mga garante, mga sakinan, nagtipok-tipok niyala sa Iligan City Public Plaza, get together, ano na gano'n ito, class reunion dito, nakita kagabi, ha? Ako itong kaila, gitawag ko, gipatagay ko beer, tahim ng beer nila diya, baga kaigsuna, no'y, maragwan ba, taas kayo, dugi kayo muhurot, bida, kayo lahim ng beer, mas gwapo na yung beer, kayo dili pwede ibunal ang ulo, ha? Kumahubog ba yan, eh? Dili pwede ibunal sa ulo, ako magkarambula, pero wapay karambula niya. Peace and order niya sa Iligan City Public Plaza. Nagpabiling wala na hatandog panahon sa night market. So ano na yung night market karong gabi eh? Inautuntala, suportahan kini sa katawan sa nakbayan sa Iligan. Ha? Kini yung nagpabiling na kausay kalidaw sa nakbayan sa Iligan o glabaw sa tanan. Ano na pa'y pakapin? Kagahapon, nahinabin ako, adi-adol din, nahinabin ako sa Osaka exclusive interview ang ato ang sakop sa Iligan City Project number 4. Ipakayab na ito ang dako kay pagpasalamat ganto sa lokal na kagamanan sa katawahan nga ito sa pagkasikop sa duha ka mga rabadong tao na nagsuri-suri sa nakbayan sa Iligan karoon na preso na. Ha? Gikasuhan ang mga kaigsunan. Anyway, diha sa Iligan City Project number 4, kung ato ka buburoon mga kaigsunan, ako kayong trapal yan, makita ninyo, soon to open. Sa may Bilisaya, mga kaigsunan, napit din sa Iligan City Price Plaza. Soon to open. Almost 2 hectares land. Uy, para wala ito kananan sa Osaka dako food court mga kaigsunan. Sa naman yung nakbayan si Iligan, nagkara mga food court, nagkadato ng mga tao dito. Dito kita sa Pagadian City, mga kaigsuna, nakasuroy kita, bida! Warang gabay na kay food court, bida! Dereb, na food court kiso na video, na food court pagkaon, nagkukintindahan sa mga kuhan, sa mga kananan, sa mga disinti, mga tao, kabos man umbili. Ha? In every corner in the city of Iligan, dagang kay bitulbong na mga dagko kay mga building edipisyo, tibaan sa usa ka kalambuan. Ha? May nalampod ni kumpara sa ubang mga syudad, duwaan yun. May nalampod ni Iligan, makita na ito na duwaan yung kuhan dito, lami kay mention unta ang kuhan, ang tag name, brand name sa negosyo, pero dili na lang, kay mapromote po na ito. Pero na doon ay bagong batayog niya, na itukod, three story siguro, nalaman na negosyo siguro. Ha? Duwa ka story na building, then almost 2 hectares, kalap doon o kataas sa yuta bagong building na tukuron diara sa dool sa Iligan City Precinct number 4 diya sa dool sa Iligan City Price Plaza sakop sa Barangay Tubod National Highway inautunta na kining ato na obserbahan na kalidaw o kahusay sa nakbayan sa Iligan o kalambuan ini magpadayon pa hantod sa kanturan. Kaya mga benefits din ang mga kaigsunan, dili naman kita kung dili pa ang atong umaabot pa na mga henerasyon. Katapusang sumada mga kaigsunan, ang mga panglantaw na di atong Osaka Senatorial Opposition Campaign Rally, gamay na kayo ng anha sa Iligan City Public Plaza, niya pagkahuman, gilupig kini sa babagang duot sa Osaka Iligan City International Women's Day. Naka-yellow t-shirt ang mga babagang duot sa katawan, labi na ang mga kababayan sa dakbayan sa Iligan.
sa comparative sa usa ka body language sa politika o political gesture. Dako kayo ang probability. Dako kayo ang probable cause. Adunay pre-bapasi evidence. Ga majority sa ato mga kababayan, sdakbayan, siligan, incline, leaning, gadto sa administrasyon. Kung ang kabaga, ang basihan na mitambong diana sa Iligan City Public Plaza, majority nini ang almost libuan kabaga kababayan ang strong leaders naka yellow t-shirt baga kaigsunan, it might be a strong probability, a strong prima facie evidence, ha? Sa ka probability na dili kayo masupalpal o dili kini makounter sa ka prima facie evidence na tinuodiay na ang atong mabagang duot sa atong mga kababayanan pro-admin Dennis Dakbayan sa Iligan. Mosayo kita pagbiya sa itong programa mga kaigsunan. Sa ngala na lang sa ito ang station manager, idol, ako kinig schoolmate mga kaigsunan, bida, lupig ko sa ka-uptake din eh. Idol station manager kasamang Rabeling Burong, baan sa ito ang technical department technician kasamang Julie Itom, kini si kasamang Alan Lucaser, may ngon, dagan salamat sa inyong pagpaminaw sa Sumana, Sintro, Iligan.